Hapit na mag-udto, si Walberto Pitalcurin, 5 pa ang napasahero. 23 pesos pa lang iyang kita nga kasagaran 90 pesos na unta. Hinay yun. Way sakay. Nihitsab ang sakay sa mga dipasahero ang multicab. Si Mario Trillo, among naabtan nga dakong bakante ang gimanihong sakyanan ug walay ni usa ka pasahero nga sakay. Hastang mingawag yun. Medyo lisod kay pasahero. Na bantayan nimo kita nimo gamay ba? Murag di pa iga palit og bugas. Sa mga driver nga naglaom matabok ang pamilya sa kagutom, duna pay usa ka adlaw nga pas-anon, Idel Feter ugma ug pabilin nga walay klase sa mga eskwelahan. Wala sab opisina sa mga ahensya sa gobyerno. Daghan ang nalipay sa 4 ka adlaw nga bakasyon aron makapahulay. Puasa kini sa mga driver nga sa pasahero sila nabuhi. Rog Kultura, Patrol sa Caraga.